Jesus, ikaw ang among dalampanan. Panahon sa among kaluyahon, ikaw ang among haligi. Panahon sa among kahuyangon, ikaw ang amo ang puso. Bisan pag mudasdas ang dagkong pagsulay, dili ko mubiyakan nimo. Ginoong Jesus, ikaw ang among puso. Bisan pag muhampak ang dagkong pagsulay, dili ko mubiyakan nimo. Hangtod may kinabuhi ako, Ginoo, simbahon ko ikaw og daiggon. Kinabuhi ko karon, ihalad ko kanimo, kay ikaw man ang nagbuhat kanamo. Bisan sa mga pagsulay, ugaunta sa kasakit, apan ikaw manalipod kanamo. Ikaw ang among puso sa among kinabuhi. Kung wala ka, wala kami karon. Hangtod may kinabuhi ako, Ginoo, simbahon ko ikaw og daiggon. Simbahon ko ikaw og daiggon. Salamat sa imong gugma nga walay pagkuban. Amen. Gugma nga walay pagkabali. Atong palakpakan atong buhi nga Dios. Hallelujah! Lord. Praise God. Lain usab ang panahon nga imong gihatag kanamo, Ginoo. Diin kami magapadayon ni ining paagi sa mong kagalingon nga madisiplina kami sa pagkamatarong. Tungod kay diha sa pagkamatarong, Ginoo, adunay dakong paglaom samtang kami nakiguban kanimo. Ikaw ang Dios nga matarong ug balaan. Mao nga niining among taliwala, ikaw na sa magauban kanamo ug bubuhi kami kanunay sa kalayo sa balang Espiritu Santo. Og samtang magapadayon kami, nagaampo ako sa imong dugang ug kusog dihog sa imong pulong din puno sa kinabuhi. Sa pangalan ni Jesus Christ. Amen. Mayong buntag kaninyong tanan. Praise the Lord. Atong igsuon si Sister Gingging, may panaw na siya. O daghan, ubay-ubay na. Usapod sa among mga kaubang pastor, may panaw na pod. Batanon pa, nga tuwa sa Carmen. Okay, tungod kay basta ni apatani ining kinabuhi mubiya yun tani ining kalibutana. Okay. Mga tumiaging Domingo, salamat kayo sa mga support. Di man yun mao'y birthday nako, pero tungod kay gusto man yun sa mga membro nato na mo-appeal sila sa kalipay. Mao nga salamat sa mga kaigsuonan, ilabi na sa atong mga ismag, pasalamatan ako sila. Ang Ginoo nagmilagro sa ilang biyahe, gisayonan ka, nagkarga silang baboy, o niya, bawal ba yan na, ikarga. Pag abot dito sa checkpoint, ningtingog ang baboy. Gikuyawan siya. Pero kay ang Dios, pabor man sa ato, imbis ang tingog sa baboy,
Ang tingog sa baboy, aw, aw, aw. Pero, salamat kayo ninyo sa inyong, dili basta-basta to ilang biyahe, kakuyaw. Mana, pasalamatan na to, atong magigsuon na to asagawas. Na apil po sila, pagsimpatiya sa ato ang ministry. Abi na ako, si Casey ito nagpadalag cake. Nalain di ay, praise the Lord. Igsuon dahil ni Sister Bambam, igsuon to. Okay, salamat kayo ninyo, Sister. Nga naakaroon namin na uban ni ining atong live streaming. Naka-live ba ta? Naka-live? Okay. Unya ayaw sad mo katingala na okay, na si Brother Rico nagpaluyo usab sa ilang gugma sa pamilya kanamo. Brother Rico, salamat. Uban pang mga ismag nga wana ko mailhi o sa atong mga lihi nga nagpaluyo usab ni ining atong panaghiusa uban sa atong mga pamatanon, mga young people nga pinanguluhan nila ni Sister sa atong leader si Princess. Okay. Pilpod ang mga bata ni Ani na si Dando, kusog o paspas manghipos sa mga basura-basura sa kilid. Nindot kayo ang panaghiusa. Pero abin ninyo kung naatay ingon ni Ani nga unity, suko gyud ang yawa, mangitag paagi na magguba, magubot, apan dili gusto ang Ginoo kundili stand firm. Amen? Barugan gayod. Apan karong buntaga, ayaw mo katingalan na gilak nato ang atong gate kay nakadungog ko sa bag-ong milabay na mga adlaw na dunay bata diha na 2 anyos ning gawas na sa gate. Praise the Lord. O niya highway, kusog ang dagan sa mga sakyanan. Mao nga pagkadungog na ko morag nakuyawan kong kadali ba kadelikado pagtanaw sa inahan na ang iyang anak nagawas na duol na dito sa karsada na gyud. Niingon ako nga mama ni anak wala gid ko nugukdan niya ang iyang anak kay kung gukdon niya basig mudagan mutabok sa karsada ginahinar gid duol hantod na nitagbo ang bata sa iya. Manto nga ingon ko ilak nato ang gate niya kamo nga naa sa luyo na aman mo mga yabi sa gate paglian ninyo kay naa pag mo abot nga musimba o niya ablihan nato dayon. Ablihan o kung mahimo unta naara sa duol diha unta magatang pero kay wala man tapay speaker diha sa gate, wala pa maputay guardhouse. So magplano kita na mubutang tag nindot nga guardhouse. Okay, praise the Lord. Unya kamong mga ginikanan na naay mga bata kay kining mga bata at timanunon gyud ni sila tinuod gyud. Mangayog candy, biscuits, unsa pa nang pangayoon mamalit na daan usa mo simba. Okay, kay dunay uban di ay nga sirad-an nila ang gate. Ablihan sa mga bata, mga bot dito sa kanto, kadlikado kayo. Praise the Lord, kamamalit lagi sila. Mo na nga ato usang i-stricto, ang atong sa bagay gamay raman pila raman yun ni kauras, mahuman naman ta. Okay, amen ba? Amen. O niya, mga membro po na madugay-dugay uli, ay alam po mo huna-huna, nga gisirad, mo, ablihan gihapon mo. Naa sila nagtanaw sa likod, naa sila nagbantay. Okay, so maora na. Okay, padayon ko, dinhi, balik ko na ko ang akong gipamalandungan na pagtuo. Praise the Lord. Hebrews chapter 11. Makadaghan na nato kini gibalik-balik apan dunay uban nga mga ipadayag sa Ginoo sa ato na gusto na makasakay kita ni ining pulong pagtuo. Nag-ingon dinhi, now faith is being sure of what we hope. What we hope for, uncertain of what we do not see. Verse 2, this is what the unsent were commended for. Okay, kini nga mga pulunga, adunay mahinungdanong butang nga angay natong masabdan. Kining giingon paghulagway. Okay, paghulagway. Tungod kay kini nga libro sa Hebrews, dili lamang sa mga hintil kini, kundi labaw sa tanan, sila kaniadto. Sa panahon ni Jesus Christ, labi na sa panahon ni Pablo, kusog kaayo magusganon si Pablo nga nagawali,
mahitungod sa grasya. Ang Old Testament, mao kadto ang ilang gibasihan sa ilang pagkamatarong kaniadto. Apan tungod kay nangahulog man sila, tungod kay istrikto gayud kaayo ang balaod, ug mao nga nahitabo nga natao ang New Testament, ug mao kanay giwali pirmi ni Pablo, usa na ang giingon pagtuo. Apan unsay nahitabo, ang mga tao nga nakaabot gyud sa New Testament gikan sa Old Testament, kay kung sa edad-idaray lang, mas grabing tag-as na gyud sila edad kaysa ato. Pagsulod sa New Testament, dili sa ato nilang, kundi sila. Si Pablo, ang mga tao kaniadto nakasulod gyud sila sa New Testament, ug sa dihang giwali ang ebanghelyo, nabag-uhan sila. Kay anad naman sila sa Judaism. Ang ilang pagkarelihiyoso, anad na sila. Okay. Gani, bisan gani hangtod karon, dugay nang nadungog nila ang Ginoo nga si Kristo, pero ang mga tao nagasunod gihapon sa daang kinabuhi. Dili ba? Daang pagtutuo, daan nga mga paagi, diin dili na sibo sa pulong sa Ginoo, totoo, tumo-tumo, murag ana ba? Minao-mao nga dili na gyud mao. Mao nga napanid-an ni Pablo nga ang mga nagadawat kang Kristo kaniadto gikan sa Old Testament, kay sa pag-abot ni Kristo, ang mga taga-Old Testament nakasulod yun sa New Testament. Pareha ba nato karon gikan sa normal, nakasulod ta sa new normal, di ba? Pero daghang mga tao sa unang panahon normal, wala makasulod sa new normal. Kita nakasulod. Pareha po nila sa una. Ang Old Testament, pag-abot ni Kristo, nakasulod sila. O sa dihang nakasulod sila, giwalihan sila sa Ebanghelyo, ug daghanan ni dawat. O sa dihang gidawat na nila ang New Testament, tungod kay naanad sila sa Old Testament, namalik sila sa Old Testament. Ang tanang kinabuhi sa tao, basta wala pa'y Kristo, makita nimo ang daang kinabuhi nga dili yun maayo. Tama ba? Dili maayo. Sa dihang na Kristohanon siya, na bagong kinabuhi. Apan tungod kay, wala siya malig-on sa bagong kinabuhi, nibalik siya sa daang kinabuhi. Mo na ibuti pasabot na ako ni ini. Busa, niingon si Pablo sa mga taga-Galacia. Galacia kita. Chapter 3. Galatians chapter 3. Okay. You foolish Christian in Galatia. Okay, ako na lang dugangan og Christian. Kaya kini mga taga-Galacia, nangaanad na ni sila sa kinabuhing Old Testament. So niingon si Pablo, you foolish Galatian, who has bewitched you? Before your very eyes, Jesus Christ was clearly portrayed as crucified. Iyon siya, oy, naunsa ba mong mga taga-Galacia, mga Kristohanon, mga kamu, kinsabay naglimbong kaninyo. Diha sa inyong mga mata si Jesus, klaro kaayo, nga siya gihulagway, nga gilansang siya. I would like to learn just one thing from you. Did you receive the Spirit by observing the law? Okay, nasabda na ninyo ni. Nganong na nagpamalik pa man kamo sa old? Nga gibag-o naman kamo. Ang tanang gibag-o sa Ginoo, maingon, amen. Mao nang uban na mo, backslide, nibalik sila sa old. Okay. So ingon siya din
Did you receive the Spirit by observing the law? Nakadawat ba kamo sa balang Espiritu Santo pinaagi sa pagsunod sa karaan ninyong pagtulunan? Or by believing what you heard? O baka nadawat ninyo pinaagi lang sa pagtuo, nadungog ninyo kini? Verse 3, are you so foolish? Okay. Di na lang nato binasay una. Eon siya, naunsa mo, are you so foolish? After beginning with the Spirit, are you now trying to attain your goal by human effort? Praise the Lord. Human niini, hingon siya din sa pagsugod palang daan, kamo na ninguha na. Pinaagi sa inyo tawhanong paninguha. Praise God. Okay. Kining Hebrews chapter 11, gipadayag dinhi ang paghulagway. Dili kini siya definition of faith, but description of what faith does and how it works. Bisan ang kalibutan nagatuo sila sama sa ako nang gisgutan tiung niagi mga Domingo. Kato si Sadrak, Misak ug si Abednego. Nahinomdom mo niya to? Okay. Pagkadaghan sa mga tao, may pagtuo usab sila. Apan kadtong tulo, naapoy pagtuo sila. Apan kumusta? Tungod kay kining mga tawhana wala masintro ug maigo ang ilang pagtuo diha sa Ginoo kay ngano man ang ilang pagkinabuhi worldly. Okay. So kining kalibutan na gitawag unsaved world. Kining kalibutan na or unsaved world does not understand that true faith. Okay. Wala. Busa, kay wa man sila makasabot na pakyas. Ang kalibutan pakyas sa pag-ila, nining pagtuo. Tungod kay kining pagtuo, gikinahanglan kinig usa ka butang nga mosentro. Gayud ang imong kasing-kasing diha sa Ginoo. Amen? Ug tungod dinhi ang Hebrews chapter 11 from 1 and 2. Doon na siya'y tulo ka mga butang nga ligon nga nagahatag og kusog aron mahitabo ang imong pagtuo number 1. Okay. Sa King James akong gisulat diri. Now faith is the substance of the things hoped for, the evidence of things not seen. Number 1, substance. Kining bersikulo mauni ang nagapalihok nga mahitabo gayud sa tanan nga nakaigo sa sentro diha sa Ginoo. Kay walay laing pinakadako. The greatest power in the world is faith. Amen. The greatest power. Praise the Lord. Mao dito na bisan ang patay ning bangon, bisan ang kuba na tuyod, tungod ni ining tulo lang kabutang nga maoy nakapalihok sa gitawag faith. Pero ang kalibutan napakyas ngano wala sila'y object, wala sila makasintro, wala maigo. Okay. Substance. Okay. Kining substance means stand under or to support. Sa diha nga musakay ikaw sa pagtuo, kinahanglan barugan. Amen. Wala may bayad nang mubarog lang ka. Walay bayad. Mutuo lang ka. Okay. Stand under or to support.
ug sa diha nga buhaton kini, muhatag kini kanimo kumpiyansa, kasiguruhan. Sa dihang ikaw mo barog, busa, muingon ikaw, faith is the confidence of things hoped for. Barog. Number 2. Okay. Dinhi ko nagkuha sa King James. Akong gisulat lang kay nga akong Bible in IV. Usbon na po na kong basa. Now faith is the substance, motong number 1, of the things hoped for, the evidence, number 2, evidence. Okay. Unsa man yung giingon dinhi evidence? Ang evidence, conviction. Sulod. Okay. This is the inward conviction from God. Tungod sa word. Word. Amen. Word. Maunang mahitabo. Praise the Lord. Atong isang gabi nanawag ko sa sekretary ni Mayor. Ingkulen, kumusta ka? Insyakul. Gikalingtura ko, duha na kasimana. Okay, mo yasulti. Unya, usa may imong gitumar. Ingon siya, daghan man nagbisita na ko din, daghan nagdalag, mga tambal, mga haplas. Adi ay, nya kumusta? Kurog lang gihapon. Sangab. Mo na nga si Mayor, nag-uol kay wa na siya maka-adto dito. Ingkulin. Ampuan. Moto na, ingon siya, sige kul, ampu iko. Tuo ha. Tuo yun. Ikaw rin yun ang magtuo niya ni. Sa dihang nag-ampo ko, human o gampo. Naamagod ako, misis. Ingon dayon siya, kul, unsa man? Sa cellphone na to nag-ampo ko. Unsa man? Gipaningot ko, kul. Iko, praise the Lord, naulian. Gipaningot. Pagtuo. Di lang kay kanarang akong mga testimonyo. Ubay-ubay. Okay. So mauna siya ang ebidensya. Kanang giingon din evidence of things not seen. Evidence ang ikaduha, mao kining giingon din conviction. Sulod kay ngano, naa naman kay pulong. Amen. Naa kanay pulong. Gikan sa sulod, conviction from God that what He has promised. Sa dihang mo stand ka, mo barog ka, barog lang. Pareha batang gamay, mulakaw ka, muhilak ang bata, mo umuban, ayaw lag uban. O dili na mo uban siya. Sa aran nimo siya, palitan ka nako og sapatos. O di ba ka, maruya. Ang stand sa bata, dili na mausab. Inig-uli sa akong mama na ay maruya. Hallelujah. Okay, kuha na to ng word stand. Nakalimot man ang mama pagpalitog maruya pag-uli. Ang bata kay lig-on yun, stand yun ang iyang faith. Maruya ma. Uy, nalimot. Dili yung kahulong ang hilak ug di ka mo balik ug mupalit og maruya. Nakuha ang stand. Atong palakpakan ang Ginoo ni ana. Okay. So dinhi sa evidence, conviction. Ang presensya sa Dios nagahatag ka nato sa pagtuo, sulod sa atong kasing-kasing, ug mauni ang mulihok, convict. Tungod kay, nagaamping ka, ug nagatuo ka sa iyang pulong. That is evidence number 2. Number 3, praise the Lord. Verse 2 sa King James, wala na ko nagamit sa NIV, kay sa King James ko nagkuha. Verse 2, for by it the elders obtain
a good report. Number 2, praise the Lord, witness. Witness, obtain a good report. Mauni siya. Kining good report, mahitabo yun. Ug makaingon ka, tinuod yun di ay. Kining pulong pagtuo, dili yun na ni mausab. Ikaw lang. Mahitabo ba na nimo sa dili ba mahitabo? Naana sa imo. Pero sa Ginoo, di yun na pwede dili mahitabo. Buhaton yun na niya. So doon tuloon sa to, substance, evidence, and witness or good report. Makaingon ka, natuman yun ang akong gipangayo sa Ginoo. Atong palakpakan ang pulong sa Ginoo. So mauna siya ang gitawag description of faith. Adto ta sa demonstration of faith. Wow. Ang kalibutan na pakyas. Ngano? Bisan gani kita nga namina usahay di pa na makuha. Mao na nga kining unsaved world does not understand the true Bible faith. Wala. Gamay ra gyud ang ilaha basta mutuo lang niya lahi man gyud ang ilaha. Busa ang kalibutan napakyas. The world fails to realize that faith is only as good as its object. And the object of our faith, ang sentro sa atong pagtuo is God. Sama ba niya itong tulo? Sa atong tulo, si Shadrach, Meshach, si Abednego, ang ilang sentro, God. Kung tungod kay ang ilang faith, God, nag-obey sila sa God. While ang crowd, ang ilang object, wala, hangin. Pero may pagtuo ba sila? May pagtuo sila. Karon adto ta sa giingon demonstration. Ang Genesis chapter 4, praise God. From verse 1 down to 10. Kinsa man ni? Okay. Si Abel o si Cain. Verse 1, Adam lay with his wife Eva or si Eve. Sa diha nga nag-ipon si Adan o si Eva, nagbuntis si Eva o niya nanganak siya kang Cain. Og miingon siya, with the help of the Lord, uban sa tabang sa Ginoo, I have brought forth a man. Later, she gives birth to his brother Abel. Duha na sila. Now, Abel kept flocks and Cain worked the soil. In the course of time, si Cain brought some of fruits of the soil as an offering to the Lord. But Abel, brought fat portion from some of the firstborn of his flock. The Lord looked with favor on Abel and his offering, but on Cain and his offering he did not look with favor. So Cain was very angry, and his face was downcast. Then the Lord said to Cain, "Why are you angry? Nganong nasuko ka man, Cain? Why is your face downcast? Ngano mang nadaot man ang imong naong? If you do what is right, kung matarong pa ka ng imong gibuhat, will you not be accepted?" Dawaton ko gyud ni ingon na Ginoo. But if you do not do what is right, sin is crouching at your door. Okay. So kining 1 down to 10, makita na to dinhi ang duha ka kinabuhi. Mao ni ang the demonstration of faith. Okay. Si Abel, usa siya kataong matarong. Ngano? Tungod kay naglakaw siya sa pagtuo. Abel
faith was a righteous man because of faith. He or God had revealed to Adam and his descendants the true way of worship, and Abel obeyed God by faith. Matinud-anon si Abel. Kaduha, si Cain. Tanaw na po na to. Cain was not a child of God. Why? Because he did not have faith, true faith. Oh, mga igsuon, kinahanglan lakwan gid nato ang true faith. Kay kung ikaw Kristohanon nga wa nimo ma-exercise ang faith, posible dili ka maingon anak sa Ginoo. Si Cain, wala gid maila siya nga anak sa Ginoo. Ngano? Tungod kay he did not have faith. He was religious, but not righteous. Wow. Musimba ba pod ni si Abel? Apil gani siyang thanksgiving. Suko lang siya kay wala daw dawatang iyang offering. Dili siya matarong. Relihiyoso siya. Busa balikta kang Abel, si Abel ang usa ka tawo nga nakadawat sa martyr. Martyr. Pinaagi sa pagtuo. Okay. So, mao to ang unang demonstration. Abel speaks to us today as the first martyr of faith. Gipatay man gid siya. Gipatay siya. Siya ang first martyr sa tibuok Biblia. Una siya. Ikaduha. Kinsa na pod ning ikaduha nga gidemonstrate sa faith. Enoch. Kining mga tawhana, mo gyud ni sila ang mahimo natong panag-ingnan. Okay. Ngano? Okay. Ang atong pagtuo, nagtubo. Giun sa kini pagtubo, pinaagi sa atong banding-banding, fellowship, prayer, prayer meeting, cottage prayer, meditation, reading of the Bible. So, nianang paagiha, nag-grow ang imong faith. Amen? Nag-grow. Ug tungod niini, kining gihimo nato nakatabang kini kanato nga nagtubo kini og sa giingon walk with God. Ang tao di ay nga kanunay nakig-uban sa mga Kristohanon. Ang tao nga kanunay nakig-uban sa prayer meeting. Kanunay magkita og mag-uban sa ubang pangpaagi sa buluhaton, sa ministry, sa kaparasan sa Ginoo. Apil sa pagbasa, meditation, mauna siyang giingon, walk with God. A man is walking with God. Mauto si Enoch. Si Enoch, praise the Lord. Walk with God. Naglakaw siya, uban sa Dios, in the wicked world. Hallelujah! Luyo sa pagkadautan sa kalibutan si Enoch. Naglakaw. Walk with God. So nasabdan na nato ka ng walk with God. Prayer, reading the Bible, meditation, pakig-uban sa mga Kristohanon, praise the Lord. Mga igsoon, dili gusto ang Dios nga maguba ang iyang church. Dili malikayan na sa 12 bitaw ka apostolis, 12 ra na ha, naaman gani nag-isa nga traidor, 12 ra na sila, nay usa nga nag-traidor, how much more kita dinhi?
Tama ba? Mga igsoon, lakwe ang Dios. Lakaw uban sa Dios. Walk with God. Taliwala sa pagkadautan sa atong kalibutan karon. Daghan mga tao karon nga mamansahan sa kinabuhi nga dili na mao. Maorag Kristohanon tan-awon. Praise the Lord. So kining demonstration of faith, makita nato. Pinaagi kang Enok, lakaw sa pagtuo. Ang atong pagtuo nagatubo, our faith grows. Our faith in God grows through prayer. Pagsimba, banding, kinataw-ananay. Hallelujah. Ang atong faith grows, nag-grows. Busa kita, gikahimutan, ang Dios na himuot ni ini. Uban sa makugihon, nga pagpakigsuod sa Ginoo. Busa mausab, si Enoch, walk with God in the wicked world before the flood came. Oh. Naabay panghitabo nga nahitabo kaniadto na grabe. Nibuto ang yuta, niagi ang daghang tubig. Nibuto ang kalangitan nga hagbong ang dagkong tubig. Pero sa wala pa to mahitabo, si Enoch, walk with God. Ikaw, lakaw pod uban sa Dios. Through prayer, basa sa Biblia. Luyos sa dili maayong panahon. Ayaw pag-connect sa mga dili maayong environment. Amen ba? Amen. Ang inyong mga Facebook, kung naay mo sulod diha nga dili maayo, ayaw i-connect. Kay ngano, walay laing tuyo sa yawa, mauragyod ang pagpangawat, to steal, to kill, destroy. Mga pamatanon, paminaw yun mong maayo sa atong panahon karon. Kung evil or wicked ang kalibutan sa una, garabi karon. Gani, nag-ingon ang Mateo, kung wala pa pamubi ang panahon, walay maluwas. Ngano, grabe. Watch out. Ang inyong mga cellphone, bantay na. Ayaw pasudla kanang dili maayo. Kay sa diha na imong i-entertain, bantay ragod na mo entertain kag mga dili maayo. Dito sa sulod, magsugod ang problema. Magsugod ang problema sa sulod. Ngano, maumanay pana sa yawa, aron luyahon ka. Ang Ginoo dili gusto niya na. Si Enoch, kumusta si Enoch? Okay. Si Enoch, naglakaw sa Ginoo, taliwala sa kadautan sa kalibutan, sa wala pa mahitabo ang lunop. He was able to keep his life pure. Ang tanan mo sabat, pure. Wala. Mauto nag-rapture si Enoch. O kadtong rapture nga nahitabo kang Enoch, mauna ang panghitabo, mauto'y picturize, mauto'y picture sa atong rapture, sa atong panahon karon. Hallelujah, atong palakpakan na Ginoo, pure. Okay, dinhi sa Matthew chapter 13. Nindot iminsay ani.
Dili ba ang Matthew chapter 13, upat ka, upat ka kasing-kasing, nga gitamnan og binhi, tama? Number 1, asa to na gitanwang binhi? Dalan. Number 2, asa? Kabatuan. Number 3, asa? Sampinit. Number 4, asa? Mayong yuta. Sa upat kabahin, pila ang iya sayawa? Tulo. Pila ra ang iya sa Dios? Usa. Usipot pasabot din Morag pildi ang Ginoo. Imagine, sa upat nga gipugsa na ang bini baya pulong bayani. Ang bini nahagbong sa dalan, ang bini nahagbong sa kabatuan, ang bini nahagbong sa kasampinitan, ang bini nahagbong sa mayong dalan. Pila iya sa yawa? Tulo. Pila iya sa Ginoo? Isa. Usibot pasabot din Kusog ang impluensya. Okay. Diri na punta sa mustard seed. O kasabot naman mo sa mustasa. Gitanaw na ko sa internet ang mustasa gamay ra. Pero sa Biblia, naon sa bangin ni kahoy man. Mas dako pa kaysa mustasa. Nagpanang nga pagyud siya. So makuha na ito diya. Kusog ang impluensya. Buluhaton sa Kristohanon, musagol ang yawa. Mao na nga bantay ta. Okay. Adto na punta sa yes, egg papatubo. Egg papatubo. Unsa man ning egg papatubo? Luke chapter 12. Unsa ingon ni Jesus sa iyang mga tinun-an. Verse 1. Meanwhile, when a crowd of many thousand had gathered, so that they were trampling sa kadaghan sa mga tao, nagtumbanay sila. One another, nagtumbanay sila. Tungod sa kadaghan, nganong nagtumbanay man, gusto silang muduol o maminaw. Doon na sila gitawag eagerness. Eagerness. Maayo, kita karon kay naanay atong mga microphone, naanay atong mga sound system, sila wala. Pila ra gyud ka watts ang tingog sa usa ka tawo. Okay, aron mahibalo mo pila ka watts, pareha ba niya ning mga amplifier na ay 150 watts, 1,000 watts, kanang atong mga amplifier gigamit 10,000 watts. Mao na nga manglapas, mangnuroy lagyo. Pila ka watts ang tao? 2. Duha lang, 2 watts. So ingon na ang pagbahin. Kung naay 20 ka tao times 2. 20 times 2, pila? 40 watts. Kung naay 100 times 2, 200 watts. Ana ra pagbahin. Basta tao, 2 watts. Nganong kabalo ko? Okay, kining music lagi. Kusog yung kaay ko sa music. Maminaw, mag-research. Mao day na siya. 2 watts. So kung 2 watts, sa 100 katao, times 2 equals 200. Okay. So ana ra na, aron mo gawas ang tingog sa mga tao, ang ato po diri 200 watts or ubos gamay. Kay doon na siya gitawag accompaniment. Harmony. Okay, so balik ko na ko si Jesus. Nagtumbanay sila. Trampling on one another. Nganong nagtumbanay sila? Tungod kay ang watts ni Jesus, ang wattage niya is only 2 watts. Dili kayo maklaro labi nagdaghan. Mo na nga dinaskanay sila, nagtinumbanay sila. Jesus began to speak first to His disciples.
Miingon siya, be on your guard. Maminaw gina sila kung sa gisulti sa Ginoo. Hala, maminaw gina sila. Kita din pagkahayahay na kayo, distansya, pag yun. Pero sila, hala, unsa to. Nag-ingon siya, be on your guard against the yes. Against the yes, pagbantay mo sa gihalo nga sala sa mga parisyo. So sa ato pakining yes, isagol na siya og manminasa nga harina. Nganong sagulan manig yes? Kay ang harina, ang harina, mutubo siya basta na yes. So dinhi, ang yes, nag-represent og sin. Sin is I-N. Sin. So nakuha na nato, nga kini diyang ipapatubo sa sala ni. So niingon si Jesus, be in your guard. Ingon siya, pagbantay ka mo. Ingon siya, pagbantay ka mo sa mga parisyo against the yes of the Pharisee, which is hypocrisy. Na ay mga limbong mo ng sala, sin. So sa kadaghan sa minasa nga do, na ay sala. Gamayng sala, mamasa ang tanan, matakdan. Mao di itong giingon ni Jesus na kung ang imong tuong kamot nakasala, putla. Kay mas maayo kanimo ang pagsakasaging harian sa langit nga walay bukton kaysa matambog ang tibuok nimong lawas sa kalayo. Kung ang imong mata nakasala, lugita. Praise the Lord. Dili gid na siya literal. Sabta na lang na. Gusto ang Ginoo pure. Palakpakan ang Ginoo. That is faith. Ang Kristohanon nga wa maglakaw sa faith, naa siya sa sala. Mao di ito nga niingon si Jesus, ako ang tinapay nga nanaog gikan sa langit. Kay siya di ay ang pure, nga walay igpapatubo. Wa man makasabot ang uban. Ning ingon ang uban, ha? Siya ang tinapay? Ang mukaon ug mainom niining ang mukaon niining tinapaya ug mainom sa iyang dugo, makadawat siyang kinabuhing walay katapusan. Niya ingon na po dayon ang uban, unsaon na to ang pagkaon niya? May matagwakwak. Nasabdan na po ni Jesus. Ang mukaon, literal ug moinom, walay kinabuhi. Moto na, nag-argue na sila. Ingon pang mga tinunaan, wa gyud sila kasabot. John 6:66. Ning talikod. Kana daing 666 mo talikod gyud ay na. Hallelujah. John 6:66, wala magkasabot. Ni ingon sila pagkalisura po ning pagtulon-ana, oy. Ingon din si Jesus, naunsa mo? Nangaluya mo sa akong gitudlo. Ay, salamat sa Ginoo. Praise God, hallelujah. Okay, di ara. John chapter 6. Okay. 6:6, from this time, many of the disciples turned back and no longer followed him. Nibiya. Kining 666, gudi ay makabiya, gudi ay ni. Mabiyaan, gudi ay ni mo ang Ginoo. Basta 666 na. John chapter 6, verse 66. From this time, many of his disciples turned back and no longer followed him. Okay. Mao ni ang gikasungian sa ila. Verse 60. On hearing, John chapter 6, verse 60. Sa pagkadungog nila niini, ang iyang mga tinunan miingon, pagkalisod pud ning pagtulon-ana. Ang mukaon sa iyang unod ug moinom siyang dugo, may eternal life.
Unya, niingon na po siya, ang mukaon sayang unod ug minom sayang dugo, walay eternal life. Kinsabay makasabot niini, who can accept it? Kinsabay makasabot ni ani. Madawat baka ani, lisod ni. So tungod sa kalisod, nagbinagulbulay, verse 61, aware that his disciples were grumbling about this. Jesus said to them, does this offend you? Kamu naipiktuhan ba po di mo? What if you see the Son of Man ascend to where he was before? The Spirit gives life, the flesh counts for nothing. Ang ilang gilisdan, mauni, ning ingon siya, ako ang tinapay. Ingon siya dinhi, okay, I am the bread, verse 48. Verse 48. Chapter 6, John chapter 6, verse 48. I am the bread of life. Ako ang tinapay sa kinabuhi. Your forefather ate the manna in the desert. Ang inyong mga katigulangan kaniadto nakakaon sa tinapay sa disyerto. Yet they died. Apan nangamatay sila. But here is the bread that comes down from heaven. Verse 50. Aniya karoy tinapay nga gikan sa langit, which a man may eat and not die. Kung mukaon ang tao niini, mabuhi siya. I am the living bread. Ako ang buhi nga tinapay that came down from heaven, nga nanaog gikan sa langit. If anyone eats of this bread, bisan kinsang mukaon ining tinapaya, he will live forever. Mabuhi siya. Kay nganuman, this bread is my flesh, which I will give for the life of the world. Unya ang mga Hudyo nagsugod og kasamok, argue sharply among themselves. How can this man gives us his flesh to eat? Wala sila makasabot. Jesus said to them, I tell you the truth, unless you eat the flesh of the Son of Man and drink his blood, you have no life in you. Naglibog na sila. Unsa to? Siya ang tinapay, ang mukaon may kinabuhi. Niya nagsamok sila. Ingon na po si Jesus, kung mukaon yun mo, niya mo inom, wala. Wala mo. So naglisod sila. Ang Old Testament, sa panahon ni Moses, sa diha mag-celebrate silang Thanksgiving sa kanang katugan ng pagpahigawas gikan sa Egypt, kung saragot nga ko anto. Feast of Passover. Feast of Passover, kung mag-celebrate na sila Feast of Passover, ang Ginoo mayon din ka Moses, maghimo silang tinapay kanang walay igpapatubo. Pure yun na bread. Maghimo na sila, kinanaanay. Walay igpapatubo. Sumasabta na to. Nakining igpapatubo, sala. Buto niingon siya, ako ang tinapay nga nanaugikan sa langit. Usebot pasabot, pure bread, pure life. Palakpakan ng pulong sa Ginoo. Mauto, mauni si Enoch. Hallelujah. Nagpuyo og naglakaw si Enoch. Enoch walked with God in the wicked world before the flood came. He was able to keep his life pure. Enoch was taken to heaven one day, carried across, and sin no more. Wow. So, mauni ang kalahian. Ang kalahian, Enoch, a picture of the rapture of the church. Palakpakan when Jesus Christ returned in the book of 1 Thessalonians chapter 4, verse 13, down to 18. Hallelujah. Mayo bang pulong sa Ginoo? Lakaw, pure. Kanang mga imbitar-imbitar sa una, pwede pa mo sa una karon. Sultihan ko kamo, ayaw na gyud mo.
kanang pagigsuod og dili maayong kinaiya, ayaw gyud na putla na ninyo. Kay kung makigsuod mo nga naay dili maayo, manulod na dinhi, espiritu baya na. Mao'y suura ang loyal sa Ginoo. Mao'y suura ang imong amiga kauban nimo diha sa Ginoo. Pagigsuod og mga tawo nga lig-on sa pagtuo. Ayaw, tanawa siya, di yun mo makailag tao nga wa malig-on og nalig-on. Pangitag taong lig-on, kay kung makiguban kag taong wala malig-on, hasta ka maapil. Imagine si Enoch ha, Enoch ragyani na siya. Pero tungod kay duna siya ay strong foundation, which is the Word of God. Strong foundation, strong determination. Nganong na strong man eh, tungod sa Word, nagtuo mo walay Word si Enoch. Grabe. Kung pagkadautan sa panahon, sa una pa ni, sa Old Testament, dautan. Grabe ang pagkadautan. Pagsugod pa lang daan ni Adan o ni iba. Nag-increase ang pagkadautan. Ngano, tungod kay, ang utor sa pagkadautan, nagatuyok ibabaw ni ining yuta. So bantay, aware. Kailan man kag tao, loyal o dili ba loyal sa Ginoo? Pwede ka maging-istorya, pero ayaw gyud pagsuura. Mao'y suura ang lig-on, gilig-on sa pagtuo. Kay kining nahitabo ni Enoch, mao ni dagway sa rapture sa iyang church. Ngano? Naglakaw siya uban sa Dios. Enoch walk with God. Nya kasabot ba mo anang walk with God? Through fellowship, through prayer, reading the Bible, meditation, mapinasayloon, mapainabsonon, madinawaton. Sa una, lahi man ta sa una, dili ba? Ang atong mga temperature sa una, ang atong mga temperamento, lahi oy, makadungog na ganitang istorya, wala na, mutindog na dahil itong balhibo, morabag ka ng kaluparo na. Pero karon sa dihang naaka na ni Kristo, praise the Lord, amen. Nakatunan nato, gitunan yun ta. Kanang giingon nga ako ang tinapay nga nanaog ikan sa langit, pure bread, pure word, doctrine of Christ. Love your enemy. Okay. Sa una, kusog ka ita mangandak sa una, mangandakan, pero karon wala na. Ingon pa si Pedro, Ginoo, kung ilan ang buhaton nga ila kang tandugon, bantay lang na sila. Wala. Nakalihok ba si Pedro? Pag aktog yun, nagisulayan si Pedro, nakareklamo ba siya? Wala, oy, hilak siya. Na ang tanan na itong kinaya sa Old Testament, biyain na to. Usba na, pangitag tao nga lig-on sa pagtuo. Mao'y imong suuron. Kay kanang tawhana, maura gyud nay makig-uban nimo hangtod sa pagbalik sa Ginoo. Maura nay mutabang nimo, mutabang. Oh, pero sa una, sa wala pata sa Ginoo, kusog patang manginom, mga sakit gani. Tuwa sa ospital, mayog manambong na sila. Asawa ra gyud mo imutambong. Oh, pero karon ni ananing mga tao kauban nimo. Lamang lang tungod sa panahon nato karon, dili pud pwede na naay nasa ospital mo adto ta dili man bawal man na siya. So unsay atong ginahimo? Dako ang tabang sa pag-ampo. Prayer. Amen? So nakuha ninyo ang word faith. Praise the Lord, manindog kita. Taas ang atong makamot, Ginoo, salamat. Dili gyud namo biyaan ang paglakaw pure with the Lord. Taga-imid spirit of discerning spirit. Na mailhan namo ang tao, Ginoo, nga naglakaw pure og dili ba. Sukad karon, Ginoo, pasayloa kami. Walay laing tao nga among pagigubanan kadtong imong gilig-on nga dunay strong
foundation. Walay lain nga naglakaw diha sa pulong, naglakaw sa pagtuo. Mga Ginoo, salamat sa imong mga kaayo. Salamat Holy Spirit na ikaw nagakonvict kanamo kanunay. Ikaw ang among kalayo. Ginoo, sa among pagpakiguban-uban, dili kami mapakyas, kay ikaw anaaman sa among taliwala. Sama sa imong mga tinun-an kaniadto nga sila usab nagbanding, ikaw mo gawas dayon ug muingon ang kalinaw manaa kaninyo. Mga Ginoo, malipayon kaayo kami niining mga tagna. Luyo sa panahon nga dili maayo, nagpabilin kaming malipayon. Nagpabilin kaming gipanalanginan sa Dios. Magpabilin kaming makusganon og mga maayong panglawas. Mga Ginoo, magapadayon kami sa pagbuhat og maayo. Silang nibayaw, liguna sila, proteksyonist sila. Ang ilang pamilya bana asawa, mga anak. Ginoo nga kaming tanan, Ginoo, makadawat sa paglakaw sa pagtuo. Tungod kay si Cain, wala siya mahimong anak sa Dios tungod kay wala man siya maglakaw sa pagtuo. Dili sama ni Abel na nagkinabuhi siya diha sa pagtuo. Mausab kami Ginoo, lakwan namo ang pagtuo. Kay mao may imong gi-require kanamo nga ang tanang mga believers maglakaw sa pagtuo. All believers will walk in the faith of God. So salamat Lord, among ibalik ang imayag kadungganan sa ngalan sa man sa Anak ug sa Espiritu Santo, sa pangalan ni Kristo nga among Dios. Amen. Warag tuwa dito ang microphone isa. Doon na lang ang panahon, igsoon ng Diyos, kapit na siya. Mubalik, ikaw o ako, iyan kuhaw, sugatong na siya. Ikaw o ako, iyan kuhaw, laynong nagtusa. Panganunod kalipay ang ating matagamtaman, kauban na siya. Pagkaanin lutong kataho, ang langit tulong bulawan ang ating pagalakang daw sa langit ang iyang kadanaan siya kapulawan. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pakila, wala na'y kamatayon, Jesus. Lunlon tanan kalihan, uban sa atong Diyos, kanindot ang langit kamatayon. Siyudad na bulawan, daw sa langit ang pagkakumbang, dayangan sa mga gila na bato. Suba sa kinabuhi, kristal na buming tubig, sa trono sa Diyos. Doon na lang ang panahon, igsoon nga ang Diyos, kapit na siya. Mubalik, ikaw o ako, iyan kuhaon, sugaton na siya. Ikaw o ako, iyan kuhaon, lalinong nagtusa. Panganod, lulong kalipay ang atong matagamtaman, kauban
ikaw